Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course, nining akong channel. Hinapon tabay. Nining lisona, atong tukion unsaon pag-ingon, kini sayon buhaton. Kana lisod buhaton. Pues, aton ang sugdan, hajimemashou. Nining lisuna, atong katunon unsaon pag-ingon, sayon buhaton, ug lisod buhaton. Pangalitan, sayon kanon. Sa hinapon, tabeyasui. Tabeyasui. Ang lisod kanon, tabenikui. Tabenikui. Ang formula sa paghimo niining konjugasyon kay ang pagkuha sa conjunctive form sa verb ug pagsumpay sa suffix yasui para pag-ingon og sayon buhaton ug pagkabit sa suffix nikui kung moingon tag lisod buhaton. Ang mga pulong nga imong mamugna kay grammatically mga e-adjectives. Kung imong mahinumduman ang napo ka basic verb conjugations, ang conjugation nga gamiton nato mao ang conjunctive form sa verb. Sa mas naandan, atong rebihon unsaon paghimo sa conjunctive form. Kung kamao ka mohimo sa mas form sa verb, inigtaktak nimo sa mas ang mahabilin kay ang conjunctive form. Pangalitan, ang conjunctive sa tabemas kay tabe, ang conjunctive sa yomimas kay yomi, ug ang conjunctive sa tsukaimas kay tsukai. Adunay tuto ka dagkong kategoriyas mga Japanese verbs, ang category 1 o root-dropping verbs, ang mga category 2 o last hiragana changing verbs, ug ang category 3 o mga irregular verbs. Para sa detalyadong eksplanasyon unsaon paghimo sa ilang mga basic verb conjugations, palihog rebyuha ang leksyon 26 hasta 30 sa atong Cebuano playlist. Ug bahin sa Japanese sentence construction, palihog tan-awa ang leksyon 22 hangtod 24. Kung arita magsugod sa mga dictionary forms sa verbs, kung ang verb usa ka category 1 o root-dropping verb, taktakon ang ro ug ang mahabilin mao ang conjunctive form. Pangalitan taberu, mukaon. Taktakon ang ro, ang mahabilin kay tabe, nga mao ang atong conjunctive form. Para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form atong usbon ngadto sa I series. Mauni ang siyam ka klase sa verb endings, kugusu, bumunu, rutsu, ug u. Kining tanan, usbon ngadto sa I series, sama sa imong makita diri. Kigishi, bimini, richi, ug i. Ang imong hinumduman, kung category 2 gani ang verb, tutukan nato ang verb ending ug usbon nato ngadto sa I series. Para sa mga lima ka pinaka-common nga category 3 o irregular verbs, ang conjunctive sa suru kay shi, ang sa kuru ki, ug ang sa iku kay iki. Ang aru ug da dili magamit. Karon kay ang pagkabit og yasoy ug nikoy mumugna man og mga e-adjectives, ang unsay sayon o lisod buhaton mokuha sa topic particle wa o sa subject particle ga kung gusto gyud nimo klarohon kung unsay sayon o lisod buhaton. Tan-aw nato ang pirmirong ehemplo. Ang mukaon sa hinapon kay taberu. Usa kini ka category 1 o root-dropping verb. Inigtaktak sa ru sa taberu, muhimo tag tabe nga maong atong conjunctive form. Kabitan ta og yasoy, muporma tag tabeyasui. Tabeyasui nga pasabot sayon kanon. Atong sentence, ang sushi sayon kanon. Sa hinapon, sushi wa tabeyasui desu. Sushi wa tabeyasui desu. Ang wa imong ilisdan og ga kung gusto nimong klarohon sa imong gisultian nga ang sushi maoy sayon kanon ug dili ang ubang klaseng pagkaon. Ug sama sa tanang e-adjectives, ang yasoy mo conjugate ngadto sa negatibo ug past forms. Pwede nimo rebihon sa leksyon 15 bahin sa e-adjectives sa atong Cebuano playlist kung unsaon pag-conjugate og mga e-adjectives.
Ang conjunctive plus yasuy kay sayon buhaton. Ang negatibo niini kay conjunctive yasukunay, dili sayon buhaton. Ang past tense sa yasuy kay yasukatta, sayon buhaton sa miagi. Ug ang past tense sa yasukunay kay yasukunakatta, dili sayon buhaton kaniadto. Kung atong i-conjugate ang tabe yasuy sa upat gamit ang miaging sentence, sushi wa tabe yasui desu. Sushi wa tabe yasui desu. Ang sushi sayon kanon. Sushi wa tabe yasukunai desu. Sushi wa tabe yasukunai desu. Ang sushi dili sayon kanon. Sushi wa tabe yasukatta desu. Sushi wa tabe yasukatta desu. Ang sushi sayon kanon sa miagi. Kahapon ba, miaging simana ba, ganiha bas buntag. Sushi wa tabe yasukunakatta desu. Sushi wa tabe yasukunakatta desu. Ang sushi dili sayon kanon sa miaging panahon. Mao gyapong istorya sa nikoy. Inigkabit nato sa suffix nikoy ngadto sa conjunctive form nga tabe, muhimo tag tabe nikoy nga pasabot lisod kanon. Ang sentence, ang natto o fermented beans kay lisod kanon. Ang natto manggod pagkaon is hapon nga daghan kayo di kauyon, bisag mga hapon mismo kay baho unya pilit apan masustansya kaayo kini. Ako ganahan kog natto. Sa hinapon, natto wa tabe nikui desu. Natto wa tabe nikui desu. Ug sama sa yasuy, ang nikoy ma-conjugate pod ngadto sa negatibo. Nikukunay, dili lisod buhaton. Ang past tense sa nikoy kay nikukatta, lisod buhaton sa miagi. Ug ang past tense sa nikukunay kay nikukunakatta, lisod buhaton sa miagi. Atong gamiton sa tabe nikoy gamit ang miaging sentence. Natto wa tabe nikui desu. Natto wa tabe nikui desu. Ang natto kay lisod kanon. Natto wa tabe nikukunai desu. Natto wa tabe nikukunai desu. Ang natto dili lisod kanon. Ari na puntas past tense. Natto wa tabe nikukatta desu. Natto wa tabe nikukatta desu. Ang natto lisod kanon kaniadto. Natto wa tabe nikukunakatta desu. Natto wa tabe nikukunakatta desu. Ang natto dili lisod kanon kaniadto. Karon mo tan-aw tag category 2 verb sa sunod natong ehemplo. Ang moinom kay nomu ug ang conjunctive niini kay nomi. Inigkabit nato og yasuy sa conjunctive nomi, muhimo tag nomiyasuy. Nomiyasuy nga pasabot sayon imnon. Ang sentence, ang tubig kay sayon imnon. Sa hinapon, mizu wa nomiyasui desu. Mizu wa nomiyasui desu. Atong i-conjugate ang nomiyasui sa negatibo og past tenses gamit ang miaging sentence. Mizu wa nomiyasui desu. Mizu wa nomiyasui desu. Ang tubig sayon imnon. Negatibo, mizu wa nomiyasukunai desu. Mizu wa nomiyasukunai desu. Ang tubig dili sayon imnon. Ari na putas mga past tenses. Mizu wa nomiyasukatta desu. Mizu wa nomiyasukatta desu. Ang tubig sayon imnon kaniadto. Mizu wa nomiyasukunakatta desu. Mizu wa nomiyasukunakatta desu. Ang tubig dili sayon imnon kaniadto. Laing category 2 verb nga ehemplo. Wakaru. Ang meaning sa wakaru kay mosabot. Ang iyang conjunctive form kay wakari. Inigkabitas yasuy ngadto sa iyang conjunctive form wakari, mupurma tag wakari yasuy. Wakari yasuy nga pasabot sayon sabton. Atong sentence, ang iyang sinultian kay sayon sabton. Sa hinapon, kare no hanashikata wa wakari yasui desu. Kare no hanashikata wa wakari yasui desu. Ang hanashikata o
o sinultian kay gikan sa verb nga hanasu nga posabot musulti. Atong gituki unsaon paghimo nining konjugasyon sa miaging leksyon 46 bahin sa conjunctive kata o paagis pagbuhat sa atong Cebuano playlist. Inig kabit ta sa suffix nikoy sa conjunctive form nga wakari, muhimo tag wakari nikoy nga pasabot lisod sabton. Atong sentence, ang iyang panghuna-huna kay lisod sabton. Sa hinapon, kanojo no kangae kata wa wakari nikui desu. Kanojo no kangae kata wa wakari nikui desu. Ang kangae kata o paagis paghuna-huna gikan sa verb kangaeru nga pasabot mohuna-huna. Karon kay mga i-adjectives man ni sila, pwede ni sila ibutang atubangan sa mga nouns aron mahulagway sa mga nouns. Pangalitan, wakari yasui kotoba. Wakari yasui kotoba. Ang pasabot, pulong nga lisod sabton. Wakari nikui sensei. Wakari nikui sensei. Maestro nga lisod sabton. Nomiyasui juice. Nomiyasui juice. Juice nga sayon imnon. Tabe nikui steaki. Tabe nikui steaki. Steak nga lisod kanon, siguro gahi kayo, di ba na overcook. Ug sama sa mga ordinaryong i-adjectives, pwede po ta mumugna og mga adverbs gikan sa yasui ug nikui. Paghimo sa adverbs, ang yasui mahimong yasuku ug ang nikui mahimong nikuku. Pangalitan ang verb nga akeru nga pasabot moabre. Akeyasui. Akeyasui sayon abrihon. Ang adverb niini kay akeyasuku. Akeyasuku. Ang mga adverbs motubag sa pangutana giunsa man paghimo. Unsaon man nimo pag-abri? Sayon nga pagkaabri. Akeyasuku. Ang akenikoy kay lisod pag-abri. Ang adverb niini kay akenikuku. Akenikuku. Unsaon man nimo pag-abri? Lisoron pag-abri. Akenikuku. Sama sa atong giingon sa leksyon 18, diin mahimo tag mga adverbs gikan sa mga i-adjectives. Ang verb nga suru. Suru nga pasabot mo buhat kay gamit kaayo inigsumpay sa mga adverbs. Pangalitan mo iyong kag akeyasuku shimasu. Akeyasuku shimasu. Sa binisaya pa, akong himuon nga sayon pag-abri. Unsaon nimo pagbuhat? Sayonon pag-abri. Usa pa gyud kagamit kaayo nga verb mao ang naru. Naru nga pasabot mahimo. Inig kabit nato sa adverb mo porma tag akeyasuku naru. Akeyasuku naru. Mahimo og sayon pag-abri. Maunsa siya? Mahimong sayon pag-abri. Atong gamiton sa mga sentences. Doa nobde doa o akeyasuku shimasu. Doa nobde doa o akeyasuku shimasu. Himuon na kog sayon pag-abri ang puwertahan gamit ang doorknob. Sunod nga sentence. Doa nobde doa ga akeyasuku narimasu. Doa nobde doa ga akeyasuku narimasu. Gamit ang doorknob, ang puwertahan mahimong sayon abrihon. Himatik din nga sa primerong sentence, ang puwertahan o doa mikuha sa direct object particle wo. Tungod kay nga atong verb shimasu, usa man ka active verb. Apan sa ikaduhang sentence, ang puwertahan o doa mikuha sa subject particle ga. Kay ang atong verb narimas, usa man ka intransitive verb. Unsay mahimong sayon abrihon? Ang puwertahan. Busa mayong tag doa ga. Ato ning usbon para sa nikoy. Akenikuku shimasu. Akenikuku shimasu. Akong himuog lisod pag-abri. Akenikuku narimasu. Akenikuku narimasu. Mahimong lisod pag-abri. Atong sentences. Kagi de doa o akenikuku shimasu. Kagi de doa o akenikuku shimasu. Sa binisaya, gamit ang kandado, akong lisoron pag-abri ang puwertahan. Sunod nga sentence. Sabi de doa ga akenikuku
natta. Sabi de, doa ga akenikuku natta. Ang natta mao ang plain past tense sa naru. Ug ang pasabot sa sabi kay taya. Sa Binisaya, tungod sa taya ang pertahan nahimong lisod abrihon. Atong utrohon ni sa laing verb ang wakaru. Ang pasabot, mosabot. Ang adjective kay wakariyasoy, sayon sabton. Ang adverb ni ini kay wakariyasuku. Wakariyasuku. Ang usa ka adjective, wakarinikuy, lisod sabton. Ang adverb ni ini kay wakarinikuku. Wakarinikuku. Wakariyasuku shimasu. Wakariyasuku shimasu. Himuon ko aron sayon sabton. Wakariyasuku narimasu. Wakariyasuku narimasu. Mahimong sayon sabton. Ang sentence, gamit ang interpreter o tsuyaksha, akong himuon nga sayon sabton ang akong speech o happyo. Sa hinapon, tsuyaksha de happyo o wakariyasuku shimasu. Tsuyaksha de happyo o wakariyasuku shimasu. O karon gamit ang narimas atong sentence kay, gamit ang subtitles o jimakusu pa, ang pelikula o ega mahimong sayon sabton. Sa hinapon, ega wa jimakusu pa de wakariyasuku narimasu. Ega wa jimakusu pa de wakariyasuku narimasu. Wakarinikuku shimasu. Wakarinikuku shimasu. Pasabot, akong himuon aron lisod sabton. Wakarinikuku narimasu. Wakarinikuku narimasu. Pasabot kay mahimong lisod sabton. Gamiton tasod sa usa ka sentence. Gamit ang lisod nga mga poong o muzukashi kotoba, akong himuon og lisod pagsabot ang sentence o bun. Sa hinapon, muzukashi kotoba de bun wo wakarinikuku shimasu. Muzukashi kotoba de bun wo wakarinikuku shimasu. Sunod nga sentence, tungod kay way subtitles, ang pelikula mahimong lisod sabton. Sa hinapon, jimakusu pa ga nai kara, ega wa wakarinikuku narimasu. Jimakusu pa ga nai kara, ega wa wakarinikuku narimasu. Karon mutan-aw tag mga common kay nga verb sa lain-laing verb categories nga mogamit sa yasuy ug nikoy sa atong nga ehemplo. Sugod tas category 1 verbs. Ang miru kay mutan-aw, ang miyasuy, miyasuy kay sayon tan-awon. Ang sentence, ang pelikula kay sayon tan-awon. Sa hinapon, ega wa miyasuy desu. Ega wa miyasuy desu. Sayon tan-awon sa sinihan kay dako magud ang screen unya ngit-ngit pagyud. Ang oshiru kay mutudlo ug ang oshiyasuy kay sayon itudlo. Ang sentence, ang hiragana sayon itudlo. Hiragana wa oshiyasui desu. Hiragana wa oshiyasui desu. Karon aritas mga category 2 verbs. Ang aruku kay mulakaw. Ang arukinikuy kay lisod ilakaw. Lisod ilakaw ang high heels. High heel wa arukinikuy desu. High heel wa arukinikuy desu. Ang kiku kay mangutana o maminaw. Ang kikinikuy kay lisod ipangutana o lisod ipaminaw. Atong gamiton ang pagpangutana. Kana kay usa ka pangutana nga lisod ipangutana. Sa hinapon, sore wa kikinikuy shitsumon desu. Sore wa kikinikuy shitsumon desu. Ang oyogu kay mulangoy ug ang oyogyasuy kay sayon ilangoy. Ang freestyle o hiraoyogi kay sayon ilangoy. Hiraoyogi wa oyogyasui desu. Hiraoyogi wa oyogyasui desu. Ang fusegu kay mulikay. Ang fusegiyasui kay sayon ilikay.
Ang aksidente o jiko kay sayon likayan. Jiko wa fusegiasui desu. Jiko wa fusegiasui desu. Ang hanasu kay mosulti ug ang hanashiyasui kay sayon sultian. Si Miss Tanaka usa ka tawo nga sayon sultian. Tanaka-san wa hanashiyasui hito desu. Tanaka-san wa hanashiyasui hito desu. Ang kaisu kay mauli og butang. Ang kaishinikui kay lisod iuli. Kining libro kay lisod iuli. Konohon wa kaishinikui desu. Konohon wa kaishinikui desu. Tungod tingali kay ang oras sa library dili mo tugma sa iyang schedule. Munang lisod iuli ang libro. Ang hakobu kay mokarga ug ang hakobiyasui kay sayon ikarga. Tungod kay gaan ra, kining kartona sayon ikarga. Karui desu kara kono hako wa hakobiyasui desu. Karui desu kara kono hako wa hakobiyasui desu. Ang erabu kay mopili ug ang erabinikui kay lisod pilion. Tungod nindot ang tanang kurbata, lisod pilian. Necktie wa zenbu kirei desu kara erabinikui desu. Necktie wa zenbu kirei desu kara erabinikui desu. Ang sumu kay mopuyo sa usa ka lugar. Ang sumiyasui kay sayon pagpuyo sa usa ka lugar. Ang Japan kay sayon puy-an. Nihon wa sumiyasui desu. Nihon wa sumiyasui desu. Sayon puy-an ang Japan tungod sa ilang ngilngig nga bus ug train transport system. Ang yomu kay mubasa ug ang yominikui kay lisod basahon. Lisod basahon ang kanji. Kanji wa yominikui desu. Kanji wa yominikui desu. Sa tibuok hinapon, aduna ray usa ka new ending verb ug kini ang shinu nga pasabot mamatay. Ang shininikui kay lisod mamatay. Ang vampira o kyuketsuki kay lisod mamatay. Kyuketsuki wa shininikui desu. Kyuketsuki wa shininikui desu. Ang tsukuru kay mohimo ug ang tsukuriyasui kay sayon himoon. Kining keika kay sayon himoon. Kono keiki wa tsukuriyasui desu. Kono keiki wa tsukuriyasui desu. Ang noru kay musakay ug ang norinikui kay pasabot lisod isakay. Lisod sakyan ang kabayo. Uma wa norinikui desu. Uma wa norinikui desu. Ang motsu kay mugunit. Ang mochinikui kay lisod gunitan. Tungod kay walay gunitanan, kining kartona lisod gunitan. Handor ga nai kara, kono hako wa mochinikui desu. Handor ga nai kara, kono hako wa mochinikui desu. Ang sodatsu kay mogam. Ang sodachiyasui kay sayon galmon. Kining tanoma sayon galmon. Kono shokubutsu wa sodachiyasui desu. Kono shokubutsu wa sodachiyasui desu. Ang tsukaw kay mogamit ug ang tsukainikui kay lisod gamiton. Ang typewriter kay lisod gamiton. Typewriter wa tsukainikui desu. Typewriter wa tsukainikui desu. Ang kao kay mopalit ug ang kayasui kay sayon paliton. Ang comics kay sayon paliton. Manga wa kayasui desu. Manga wa kayasui desu. Sa Japan bisag asa ra nimo mapalit ang mga comics. Karon ari natas mga category 3 verbs o irregular verbs. Ang iku kay moadto ug ang ikiyasui kay sayon adtuon. Ang Japan kay sayon ra adtuon tungod sa kadaghang direct flights. Nihon wa ikiyasui desu. Nihon wa ikiyasui desu. Ang kuru kay moari ug ang
kinikoy, kinikoy, kay lisod arion. Pangalitan kung naa kas Antarctica, makaingon kag lisura arion ning lugara. Sa hinapon, kono tokoro wa kinikoy desu. Kono tokoro wa kinikoy desu. Og ang katapusang category 3 verb mao ang suru nga pasabot mo buhat. Ang suru mo kombinar nig mga nouns para mobuhat og mga bag-ong verbs sama sa unten suru nga pasabot mo drive. Ang unten shiyasui pasabot sayon i-drive. Kining kotsiha sayon i-drive. Kono kuruma wa unten shiyasui desu. Kono kuruma wa unten shiyasui desu. Ang benkyou suru kay motuon. Ang benkyou shinikuy kay lisod ituon. Tungod kay saba, lisod ituon. Urusai kara benkyou shinikuy desu. Urusai kara benkyou shinikuy desu. Atong sumahon atong mga nakatunan, nining lisuna atong natuki unsaon pag-ingon og sayon buhaton og lisod buhaton. Bagis pagkuha sa conjunctive form sa verb og pagkabit sa suffix yasui para pag-ingon sayon buhaton og pagkabit sa suffix nikuy pag-ingon lisod buhaton. Pangalitan, sayon pagkaon, tabe yasui. Lisod pagkaon, tabe nikuy. Ang mapurmang mga poong kay grammatically mga e-adjectives. Ug kung gamiton sa sentence, ang ramen sayon kanon. Ramen wa tabe yasui desu. Ug pwede po nato ibutang ang adjective at tubangan sa noun. Tabe yasui ramen. Ramen nga sayon kanon. Sama sa tanang adjectives, makonjugate nato ni sila sa negatibo ug past tenses. Yasui sayon pagbuhat. Negative, yasukunai, dili sayon pagbuhat. Past tense sa yasui, yasukatta, sayon pagbuhat kaniadto. Og ang past tense sa yasukunai kay yasukunakatta, nga pasabot, dili sayon buhaton kaniadto. Parehas ra gihapon ang nikuy. Nikuy, lisod pagbuhat. Nikukunai, dili lisod pagbuhat. Past tense sa nikuy, nikukatta, lisod pagbuhat kaniadto. Past tense sa nikukunay, nikukunakatta, dili lisod pagbuhat kaniadto. Ang sekretos pagkabansay og sultis hinapon kay ang pagkat-on og daghang mga verbs og verb conjugation. Ang akong kurso makahatag nimo og daghang kasayuran matang sa verb conjugation. Apan pagpadaghan sa imong verb vocabulary, kinahanglan mamuhunan kag usa ka verb book sama sa Tattles, the Complete Japanese Verb Guide, nga makatudlo nimog sobra sa 400 ka mga Japanese verbs ug sobra sa 200 ka mga compound suru verbs. Akong gibutang ang link nining libroha sa ilawom. Og diri na human atong leksyon sa conjunctive yasui ug conjunctive nikuy. Kung aduna kay pangutana, palihog na lang og butang sa comment section sa ubos ug ako tikang tubagon. Soreja, gambatte kudasai. Otsukare-sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante nga mag-practice adlaw-adlaw, pagahin og panahon. Kung nagsakay ra ka sa jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho o naglingkod sa sakyanan o ka break time nimo sa trabaho, balik-balik kag pamina og tan-aw ning ako mga training videos nga giplano para ligo ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai.